Ano puso na sa una na. Tige puno sa tubig ni. Kat-kat ko na sa una do. Gihial ni ibda pa ibot ram sa una. Awa mga kadamay ha. Nahan mo magpabuhat o kuan, plan stand? Aray mo na mo? Oh. Buhat na? Naining order na mo ron. Special nga client. Ito barato ron ni siya kuan. Sabot-sabot lang ko. Ang gabuhat ani, kana siya ay no. Pimisda. Bansay kina siya. Asa kahoy building. Pwede na pa imnon ninyo grid horse lord. Pero Alsa ha? sige daw. Ang karaan nga grandstand no? Nga gastan gyapon. Flag ceremony do sa una do. Diri sa una do. Do sa una do ari ko magkaon diri do. Layog ni siya sa una. Ano man? Gamay man. Ano man? Hindak ko unta. Ano do unsa ni diri sa una do? Kante. Kunti. Adi karon atong bisitahon itong mga classroom sa una, grade 1 to grade 6. No. Oh, pwede sa. Kadumdum ka mo? Oh, kadungdong ko sa sila na. Ito tra. Ito. Basta ilang girel. Dato na ko sa giril. Ana na dai. Magsyukoy pa mi dire. Asa man Julin. Kining lugar hindi na ko kalimtan dire katong nagbahay ko nga umbok ko dire. Ano ba to din sila? Mo gyapon ay no. Arang ni ho. Kimo na ni. Ari san mi matuog do kanang mga kuan do, Boy Scout sa una do. Lo. Ang turi ni ko ano? Turi ni labok. Mga kadamay na to dira nga nag-eskwela sa Central Elementary School. Kay numdum jud mo sa inyong kagahapon diri. Kani mo ni itong kantin sa una do. Ana kantin na namo sa una. Oh, na masulahan sa una. Asa? Kani? Unsa ka diha do? Kuan ko ni. Kisa may istran mo diha? Mon. Amdam sa bugmon. So may mong dimlimtan diha. Kuan ko to. Sikan honor. Loh. Buat deh. Ano? Ako pa do sa una na eskwelahan diha na mo. Oh, anak ko. Grade 1 ba kang Mampurtis ba grade 1? Oh, dire ko sa atbang mo daw. Diri na Mampurtis ni sumpay man ni sa una karon kay nausab naman ni god. Naano man ni siya sa una wala man nga building. Padung ni sa kondo natay tindahan diri sa una. Lang kuan, lang girel. Dili to lang girel oy. Lang ano. Ana dai nay tindahan diri sa una katong upalit mi katong tahop-tahop. Taho ko to tira-tira. Kani bag-o sa ni nga building. Bago na yung puste ha. Sa Bago na yung puste. Ano ko nagkuan do? Ari ko nagpustre. grade 3 ka? Asa man? Si grade 3. Dia ka grade 3 do. Ako pa do, mo pa ni akong grade 3 do. Kailangan puste ni. Oh. Ulo kayo di nang tamsod sa kuno na hindi ko puno. Naibitin niya, masig na pa jud ko. Kasi parang hindi tinda mo pukog gidakon ay. Ako do, dire ko na grade 4 do. Mampinya ba, mampinya. Kani dire. Terus pa nga. Tito Jade. Ya, Sira ko sunod Tito Jade. diha saga. Grade 4. Kamo ini pole. Six ko daris bagtingan. Aman. Ma'am Erlinda bari ko wala na. Madam my boy. Hello, welcome to my school. Ay, dali daw. Mo ni akong pag grade 3 dire. Ma'am Montenegro. Utang kampanya ano ra ano no? Nga pakinig Oo, nasa tabi pa. Magginop magkilo ba niya pa kana? Grade 6 direct si pistran mo. Ma'am Erlinda lagi rito. Dire do, katong gingon nimo ganina grade 4. Grade 1. Grade 4 ko. Dire na din migibalhin. Kani katong ang luyo ni ang tindahan man ni kuan ang gire. Oo. Paulina. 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 Paulina nya katong ilang barbecue nga tag piso pa sa una do.
Ta nakaroon ko ni god. Unsa do? Grade 1 si Ma'am Dumakita. Magtambay di may ani ang dakong kahoy do. Kuy ko mga kauban. Ari na mo kan untong banana kyo. Ani Piso pa ba? Patong lagi dia. Murag mga banda ba? Bandang way lamoy. Kani nga building, wa pa ni sa sauna, o kabot na. Diri ko na grade 5 do, kani do. Si Ma'am Pires. Diri kay kang sir ko ano diri. Nire. Di na ko nakita na kong unang crush do. Crush mo ba? Ana pag nakon. Oh, ada. Dia sa do, kana dia do. Garden mana to sa una. Ano country mo miskin? Diri ta magkasing pod. Lo. Diri sa mi magkasing sa una. Karon ari ta sa usa po sa di na to malimtan do katong stage no do. Oh, si Jack. Adto jud ta magbanda-banda sa una. Diri do, kasing po to diri permi sa una do. Una stage mo sa una. Kani karaan. Saan na to? Exercise. Ay, dali niya banda-banda din dia, kana dia banda-banda. Unsa banda-banda do? Tudloy no do. Layo man, layo. Ang kanang luyo ana. Dia sa may magduaan, luyo ana. Hawan man na dia. Na dia no. Lulu. Takraw dire magduag takraw sa una do. Ay, Green Garden. Kani silang duha, permi ni magbujak kay diha. Ay, may nindot si Sukuyan sa una mo, no? Kani dire, chukoy dire. Gamot, bandahanan sa Julin, kanang gamot. Kana dia. Kita ko na sila katong saya ng pag grade 1. Giunsan mo. Kung kausaban na mo eskwelahan ay pero kaning karaan na gyapon no, na gyapon eh. Ano puso na sa una na. Sige, puno tubig kay. Kat ko na sa una do. Alam ida ibot ron sa una. Kat ko na do. Kat ko na sa una do. Ganto na ni. Dokter ko na. Lulu. Mga watay ni lubi. Lulu. Ay, kita ni sa una, diba? Lingkuran ni kaon mo. Ano, manungtong ng gamot, ano ba? Dire lagi no. Tungtong rin. Bawo nag hotdog ba? Hotdog niya. Katong among baon sa una, kay pinutos sa Kana? baon saging. Ano na? Ha? Ako gikuha. Ikay gisundugan na. Anak mo ko sa una. Gansa. Anak. Muna mong Welcome, seniors. muna mong library. Crush kina ko sa una ba? Central ba? Di na ko malimtan. Isa man. Tin ko ibuga sa una. Isa man. Ah, kana ibug ko na sa una. Nata karon sa ko na kanang pinamungahan Central Elementary Forever. Kini do, bansay kay ko ni una do, ano ba? Giri to na. Tulumba ko na mo. Lulu. Gising lulu. Dili limpyo sa una do. Dango patay yung puro daw. Patay yung puro daw. Diri sa una do ay. Do mig bamir de do. Kana, pre ko daw ko gamir re. Syatong. Dam syatong dire. Duwa. Oh, bahaw. Kasi kay duaan daw nire takyan. Daw ko takyan dire. Sa do. Pautang do. Mo ni among kan. Special nga client. Tanong din Sir Junjun. Salamat kayo sa pag-order, sir ha. Baka nagtanong ni mo diri sir oy. Sana sir? Look. Yo, nagon. Kanin sa ni diri sir. Daray mong gikuan do. Ah, mastera. Kani sir, unsa man nga tanom sir? Kana? Kani nga tanom ba unsa man? Hello? Ana sa mga ko ano, artista sa Pulang Tabil. Arita sa room ni Sir Junjun. Sa man exit man eh. Ay ta entrance sir. Magkandas kanang room tour. Sa man eh. So kani unsa nga buwak sir? Buwak ko. Welcome. Soda.
May ibalik dito ya. Iyo ka, kuhan mo sir ay. The social na mo sir, kay naa lagi may projector sir. Iyo ka bro, mo sir. Okay, class, listen. Ay, sige ka na daw. Sige ka na daw. Ano, mental ba mo mga estudyante? Dire. Bunok. Dire suna bunok. Magsugod na ta. Magklase na ron, tudluan ta ni Don Lawin, kumbahan. Tuluan ta magmata. Sige daw. Ito ana ba x1 plus y1 equals y sabtan. X1 x1 plus y1 Y1 equals y sabtan. Y sabtan. Bansaya ni ta. Don Banhok na yung mga lolo diri do. Yung mga lolo no. Uyuan mo do. Limpia kayo na room ni Zero. Kasi di ganahan mo skila ning Roma. Indot kayo. Napay hugasanan. CR. Pamahuman suwat ha, bilhin ha. Lampas ko ang di pa ka suwat ha. Ali dong. Ako'y pansira ni mo dong. Update yung assignment. Ito ni aking pangbuwan ng assignment ha. Ayaw itong karo. Ano ni tricolors? Ano na tricolors mo na? Explain ko na. Ano siya? Ay, wala naman. Ano na tricolor siya. Sige, sige. Kamay pa na siya. Puwa na siya no. Puwa. Pag dako-dako na siya. Yelo. Tama na. Oh, di nagkakuwang. Green na siya. Di sayot ka. Sayot ka. Ganun na tricolor sa. Ting-ting. Ping-ping. Kini green. Kini pink yung kayo. Oh, kini green ya. Pink yung Ano kayo. yung katulo? Pwede siya na. Pwede po yan ah. Depende. I-and B. Pili lang eh. Ang kasakto answer. Na-premium ako. Subscribe lang mo. Sir, sir, salamat sir.